Good day mga amigo ug amiga. Kini nga video ako lang ning i-share aron ma-aware pod labi na katong mga dunay mga connection sa kuryente na nasunog ni ang metering setup, ang breaker ug ang meter nasunog tungod sa pagkatay laing dudahan ani short circuit ni siya. Dili na siya overload, short circuit. Ang kining short circuit mo ni ang pagtandayay or pag-abot sa duha ka linya diri sa ato ang system sa supply is line to neutral ta dire. So ang usa ka linya live, ang usa ka linya neutral. So nag-abot ang duha ka linya ani pormaha mo ni siya nga nasunog, mo ni gitawag nga short circuit. Mas maayo gyud nga ipa-check sa mga certified electricians sa inyong lugar ang inyong mga koneksyon sa kuryente kung naamoy mga pagduda or naamoy mga katingalahan nga nahitabo sa inyong koneksyon. Ayaw ninyo paabota nga masunog kay mas mudako ang inyong gastuanan o simbako ang inyong balay maoy masunog simbako. Palayo lang para usab sa kaluwasan kanimo, sa imong pamilya, sa imong tibuok mga silingan. Kini akong ipakita, i-share ninyo nga video na ako'y additional gamay ani sample. Ipakita na ko ninyo mo ni siya ang mahitabo kung naay short circuit ang ato ang connection sa linya. So tanawa lang ninyo, observe nga aron maka-picture out mo unsa ang mahitabo kung naay short circuit ang atong linya.